Lugaw na. Logi. Mao siya si Bubi. Si Bubi. Hi Bubi. Hello, Lolo. Good morning Bubi. Morning, Lolo. Mao siya si Bubi ang among Morning, Lolo. apo. Bubi. Wala kay toys Bubi. Wala ito, is dahon ra in taon. Nag-birthday ni si Bubi karon. Birthday na among bubi. Simple ra kay birthday si Bubi. Ang iyang toy dahon. Dahon ra imong kalipay Bubi. Kalipay ni Bubi dahon kay diri sa amo daghan man kayong dahon. Na mga poste. Unsa ka na? Ay kamunggay. Na talong. Mga talong. Nailobi. Nasad siya Bubi. Bubi, hi. Say hello, Lolo. Say Bubi. Hello, Lolo. Naglugaw pa tao niyang mama. Tanaw siya kay ang kanon siya. No? Wala man gud ni siya Bubi naman toys. Ana ba? Ana na lang. Oo, ana. Okay na. 9 months old na si Bubi karon adlaw. September. Wala in taon may 6. toys. Tuwa lang may og dahon. Mao ni siya ang iyang palibot sa bukid. Mga dahon. Katong naay mga sobra dihang toys, mga guys. Ilabay na inyong toys, amo na lang. Puniton. Huwag inyong ilabay inyong toys, amo na lang kay among ihatag ni Bubi. Walay laing bata diri sa mua. Usaray among batang gamay kayo. Si Bubi, ini kadako ani niya mo patingog ni siya mga dahon kay nagdako man siya sa mga dahon. Lipay kay. Gilabay. Gilabay na siya niya. Yung ilabay, be. Muhurot atong dahon, ani, be. Dahon ni siya sa nangka. Nangka nga bag-o sad siyang namunga. Daray ang mga bunga gipang putos. Pangputos yung bunga. Dagko kayo og bunga. Gipang putos para dili taslokon sa mga mananap. Nangka humot kay. Yang mama naglugaw mama ni Bubi. Mga garden. Buga og kahoy, natural, organic. Pag si Bubi nagduwa og dahon. Hi Bubi. Bubi na lolo. Pangayo ang mga toys nila Bubi. Kaya hapit naman Christmas. Okay guys, thank you. Amping mo diha, hapit na ang bago nga kinabuhi, humana ng COVID. Daghan na kayong naglisod aning COVID. Way mga pangita. Bye bye. Buhi, bye bye. Bye bye, baby. Bye bye mo easy. Bye bye. Bye Bye bye. Bye bye. No, dante. Comment lang mo. Salamat. Bye. Subscribe.